Dangog kay dire na yoy. Pak. Oh, permente may ko anay kay naam gun may kuan sa anay YouTube channel mo nay ba. Nya mag-upload ni sige para kakwarta mi para makatabang-tabang sa mis mga pareha natong mga pobre ba. Tagan may grasya nay balikan ta kay dire nay. Ay ino na kong mga anak nako tagaig manok. Daghan imok manok diyan ay. Daghan imok mga manok diyan ay. Nay mga manok sa akong anak. May non. Ha? Na may konduktor. Naabi tay mga batersal sa kuan. Sa Cebu daghan na Cebu. Way mga konduktor sire-sire. Wa. Ang akong anak driver nga kanang kumagwangan akong laki, Rizal de Batersal, kuan. Naaman siya amo diha sa kuan taga kanang sa tong lugar sa Saudi. Saudi. Ay mo idol yo. Idol. Kumusta naman mo? Niagi mi atong miaging adlaw. Amo ni apo nay. Oo, Pila ka buka po ni mo nay? daghan na hindi na mayap. Apir sabi. Sa ni akong mga idol ini agi ko dito, di ba ni agi ko dito? Indot daghan aligre. Kami nay. Way mga anak. Wa may anak nay. Namasaya ko yung anak. Naa sa kay way anak di ay? Oo, kanang dugay na sila na minyo oy. Tuwa sa kuan. Kanang Kaasa? sa Naga man kato sila. Naga. Nagpalit sila giyota sa kuan. Kanang sa tong lugar sa San Carlos. Sa asa San Carlos sa Cebu. Ya sa kuan yun. Kanang siyudad na ang San Carlos. Oh, Negros. Negros atbang na si kuan. Ligria atbang na sa South. Ligria, Tuwa dito si Maminyo. Negros. Kitir pa gani ang kuan. Jesus. Wag ito mo tuos iya ba nga diha pa mis ubos ka ng taytayan bitaw nga Oh. kawayan. Oh. Ug alatay mi ing Oh. kita ka tong bay tos bungtod ma. Oh. Kay usa ka bay niya to tulo ka buklubi. Nako. Mutoy la ha. Moto di ay ila. Layo di kayo. Layo niya bungtod kay hakhakan ang hagdan. Unya way sagbot nga dagko. Pero lang inani nga kanang gunoy. Kana ra nga na. Gagmay kayo. Ang sao na to pagkupot sa gunoy nga gagmay man. Mao ka. Pag abot na ko dito sa Igbaw, nako day. May palawan ng lubi day. Kasi unsaan man nimo te? Nako para madali kog abot day sa ubos. Muna isakyan ako. Medya ka man te oy. Madali abot. Anak na kong laki. Nako ano gay ka man sunod sa ako. Sa nalamba man ko dito ma. Nako pag sure oy ako hinong tiguwang na wa ko malamba. Oh, aptik pa na siya. Oh, Ikaw na naman may nalamba. ako na hinay nalamba. Naba ko lang noon ko dito sa kuan ma sa mangga. Nya by the way, pila may imong edad karon? 69. 69. Nya imong kuan, anak pila ka buok? Napo na silang buhi oy. Napo. Oh, usa na sila kadosina. Dusi di ka buok di ay. Kuya no? Wa Pri, ma, wa priya ma. po sa kulola di ay. Daghan sa kayo igsuon sa mama di ay. Priyasan mo? Kaming managsuon na kuan ra may kabuok pito. Pito mo ka buok. Duha na laming babay. Akong kamanghuran namo. Patay ng among mga ginikanan. Kami lang duha. Kamon lang duha. Mga igsuon sa nako patay na. Imong bana? Patay na. Patay na sad. Anong asa lang tuigan namatay? 76. 26. Oh. Dugay-dugay na? Dugay-dugay na. 1976. 26. Dugay-dugay na oy. Dugay-dugay. Imuhang kuan, mga anak pila may nominyo? Edad mo minyo ka? Ha? Pila edad mo minyo ka? 19. Anak ko bata. Yan ang anak mo pagka 73 na. Wa ko magpagam sa nabang. Wa ka nagpagam? Wa ang tay anak. Wa say anak. Wa. Indot anak na anak aligre kay magtapok. Oh.
Og di lagi man nag-away. Umayong pagkadasa ginikanan ba. Tumulignan tayo. Pila ka buok na minyo na nimo? Wala eh. Ang kamanghuran gani nako wa ko makahuat sa naga karong September 18. Kasal. Oh, Ah. Pila edad ato? Okay. ng 22. Laki. Babae. Babae. Lugso ka ba siya? Gayo. Lugsong ko. Ako ni lugsong sana ha. Oh. Kay naagi mi diri nga lisod man kayo. Ninayan lang nila mo. Dia dong. Okay. Wa man ay. Igor ang nabali. Kuyo sa mga sawa na yun. Hindi mo sugot kay mag... Mao. Kuyo ni, hindi sugot. Kabuang na mo, nagkalagay niya. Kalingaw na iba. Wa gilingaw. Nay, minay. Ari sa me. Balik namin niya dia. Sibog na imong ligid. Nay bato dako kayo. Na. Kuha sa to. Ang ligid sa tubangan sad. Tang bangko. Tang dai ng bangko imo. Aja. Hey. Ay la kumota. Okay, laki.
Kadag ko ba to? Kira. Lisod og baliw pag-agi no.